Tagaan na sa kuang tiks. Oy, mindutaan niya kong tiks. Uy, kay Hello Kitty. Nakay masukol sa kuaning. Hard ba ya kay ning Hello Kitty, no? Uy, daw, nag-isik na noon pagkuha. Tama ni, oy, isa-isahon ra siguro ni, oy. Anaon siguro ni pagkuha, oh. Ay, anaon di ay, oh. Taliar mo di kayo, ani di ay. Daggan kaya kong tiks by 2 kapan. Uy, kay! Dula ta! Uy, manghagit ay. Unsa man ay mo ang tiks na labi? Kita ka na ni Dragon Ball! Buritong pa kasi ang Dragon Ball nga. Wala man ay kaya sa kong Hello Kitty. Ay sus! Kakaya! Lagi na! Kaya lagi na, isos. Doon, Dri, kung kakaya na mo, be, daw, patanaw, dakuha na mo daw. Be, daw, be. Dragon Ball? Isos, kaburiton po daan ni tiks. Unsa man ang isa, be? Tanaw ko ng isa, be. Ngunit hindi mo Dragon Ball. Ay, isa. Yawa, anong isa ka tiks, oy. Ay, Blitz, manday di mo di ay po doon. Napo di kay Blitz di ay. Ay, sos, wala na ipulos sa kuha. Gunit kay hotdog na ko na tanan. Pildiyon ta kakaron. Ay, sa, wala pa man mo ni isi ay mo. Gisiya sa day mo di karon magdula na ta. Oh. Gisiyon po na ko ning ako Utang sir na ko ni Koy. Putang dia. Na. Gaya po kay mahuman aning gisi. Oy, unsa man na? O taro nga gisi ni mo Sos. Patay na. Dugay kita mahuman ani ron. Mabtantag siyam-siyam ani. Gisiya na imo Di ko kabaluoy. Pastilan, tuga-tuga. Ako na lang anabi, ulat lang. Umanon sila ko ni ako Kadali apon. Darakit Dara mo ang titikso gamayar pa di anay mo ay mas dagan pa man di ako adi Hello Kitty day Sama na ay be, patagay na kong mato be kay magdula na ta. Napa isa Koy. Asa man? Napa isa diri? What? Ay daw, tatanaw daw. Sige, apil lang sugal sa kwaon niya. Be, dali, tiks na ta. Sos, taguan pa man na ni mo. Ay, ana ra na dira Ana, ana, Sagdi na, be, tagay na kong pamato, be. Pamato lang, pila ka mo pamaton mo? 2? Be, kaya kong 2, be. Asa man na ni? Kane? O, kane? Anak ko duwa Koy kay isog. Sige, kaning 2 mo Tanaw na to ng kaisog sa imo Ako kay kaning pinaka-power nga Hello Kitty. Ayaw sa panggunit niya kay wala pa ta nagsugod. Tagpilay man tani. Tag 1020 ta, 1020. Bantay, kabalo ka kung si 1020. Ha? Bantay ra. Oo, kahadara kung 2 ka pamato tanawag maayo. Mo nang likod, mo po niya tubangan ha. Sige. Pag mapildi ka, bayaran ko ni mo 10 ha. Kung isa mayang, kung 2, 20. Sige. Uy, ayam ng isa. Uy, ako apod, isa, tabla rata. Akin Koy, usap. Siyempre, usabon yun na to di, tanawag maayaw. Tanawa usabon na to ha. Pag mapildi ha, mabayad ha. Pati hindi ka mabayad sa kuha, magtakas ka. Mabayan lagi ko. Pantay bitaw. Be, tanawan ni, i-play na nako ni ha. O sige, tik na. Duya, gugaya ni mo Uy. Purado po kay ka, tanawa. Uy, 2 ka mo hayang nako. Imo ha. Isa. Usawan na ay. Desa Koy. Testing na ako Uy, tikasan ka ba? Pildi naman ang ingana ni Tindog. Automatic na kukulob na siya. Akakan ka, parbon, malasayang. Pabor sa hayang. Tikasan na, ginong mata ka. Uy, mo pa'y pagsugod ito ba? Sige, usabon lang na ko nagtisimong na. Standing. Usabon na ko ni. Tikasan na, giting mo. Tanawa. Basi mapildi na karon. Uy! Sa hayang pagyod ay. Usap-usap na palisan na pan. Ilang ginong bata, tikasan kayo ba? Pildi nung tato siya ba? Dalawa. Tablag yapon, Tablag yapon, Di lagi ko mapilde Koy. Kambar ito kit. Paabot niya kay busbon akong text. Yati ko na pakwatanan. Uy, pilde. Bayan na. Lagi mo bayan lagi ko. 10 rano, 10. Kaya isa may ayang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, dara Less than Paldo. Nice one, Paldo. Biusap. Dara usap na tap. Kasan ka, yatis. Kaya mong pamato niyo ba? Nahayang yun. Ako kay pildi ko. Pero di ko masugot nga di ko makadaog. Dalawa. Hoy.
Ay, nasikon ko diya, makapildili ka ni karon. Tanawa ba? Para makaingon yung kagwa ko na nikas. Oh, ara! Lagi hapon, no? Sa pakul, ayaw na kuha. Hayang hulat lang diya ron. Yati, di gini mapildi ning bataan ni ba? Wapo ani, ako aning tikasan, harong wanit na ihatanan, purot ginasak warong. Kani kidanghag kayo, maila dyan sa kuha ning bataan ni. Kadali lang, mangita sa ko paris na ko nga kanang pamato. Ini, pais na dyan kayo ning upat na pamato na ko. Ako nang idikit ni sila. Pagkauman, termina ni hayang. Ay, tukatan kay ko, oy, kanilang purot yun ako na iya karon. Hagiton da yun ako na siya ko ng purutanay mi og tiks. Kani, mo ni ako ang pangdikit. Awa ni ha? Oh, no! Hoy! Aray ko! Wala, di na kapan tayo. Kit, dali na, Kit! Dali na! Kani, na ako'y sabot sa imo ha? Mag-takes na na, puro na hayang ha, daraw hayang pa di mo ha? Kita ka? Oh, sige. Ani, papildi ta ka, akuha na tanan takes ni mo ha? Akuha na tanan ha? Oh, Pantay ka. Sige, play! Whoop! dahil sa ko, wala lagi ito hayang. Taka, armang ka tanawa, gunao, kita ka na oh. Puro mong guna likod. Di, dahil may mag-takes na ta. Aw, abi ako, naikas ka. Ako manikas dili oy, tanawa dara oh. Oh. To ara. Ala hayang tanan bay. Grabe kuyawa yung kayo anong pamato ni Mukit. Ay mayang gyapon bay. Sige usab. Di lagi na makulog ako. Dili bitaw mo kulob, bantay lang karon. Dali. Tanawa. Go tara ko sa makulob ni mo karon. Ako na tanan ha. Walay tikasay ha, tanawa. Why! Patay na! Bayad ka sa kwa! Kung sinitindog, wala na nitindog, oy! Bayad ka sa kwa, Gis! Kaya isa rin hayang sa imo, ha? Bayad! Dali! Nakabayad na pa si mga kaganiya! Ay sa, pila man eh? 2, 4. Kulang pa! Unang pa man eh! Kulang upat! Kaya kukupat! Ay kupat! Kana, upat! Ay sa, sobra naman eh! O, dara! Tara! Purot ko na ko na karon! Wait lang diya, kay mapilili ka sa kwalay karon ay si painambok ang taste nimo. Photo lagi na ko na tanan. Isa ra ka kapildihan sa kwa karon, tanawa. Hey! Karong ka, kay nakulob imo ang duwa, ako aray na kayang. Hala, Aray kulog ko. na ako tanan bay. Automatic, ako ana tanan taste nimo, ambi na nabi. Lagi lang, dalaw. Harmadi na di ay. Ako ana po niya. Hoy, ako ana po ni, urot na imo tanan taste. Dagan pa di kag taste inyo ha? Oh, Ay, puso na nako ni. uy, unsa man ni? Pilit man ni bay. Kani, daghan jud kay kog text. Kani napildi gyud nako siya. Karon pa, pagtikasan ka ha. Ay, usa man na. Agay initan oy, agay. Agay yati. Ako di papilit ko. Lawa ka nakita eh. Gipapilitan man mo akong paa. Kailangan, katikasan man ko. Tikasan niya pamilitan di ko ni ba di ay. Lati jud kay di dagan rang tibaga ko.